Padong na may kaon. Mao ni ilang video okay han nga room. Video okay. Video okay. So guys, mo ni akong gingon nga free breakfast diri sa hotel sa North Sky. Free breakfast ni diri. Di ka kapili pero at least nanay pagkaon. Di na ka mo problema kada buntag. Coffee na lang mong gihuwat. Pero okay na. Okay na ni. Ang favorite itlog. So kaon sa mi. Pag lingaw lang mong tanaw sa among time lapse nga nagkaon. Manamig kaon and it's time to swim. Di ka siya init. Muna yung nakanindot. Then I'll be switching to this. Actually wala pa ni nako siya na try sa swimming pool. Langoy og dagat. Muna yung gamiton right now. Na-amaze lang ko sa amin. Pasensya na ako sa CR. So, nanusag ko dire balik sa Tugkaran sa North Sky. Nandi ko i-chika. Mo din na ang summer house. And we're back na mi diri sa resort. Nakakapalit mi food sa gawas. So ugma, ma-focus ko photography. At least maka-picture ko sunrise again. And hopefully dili mo ulan ugma. I-check na ko. Hey Siri. Will it rain tomorrow? It doesn't look like it's going to rain tomorrow. What is the time for sunrise tomorrow? Sunrise tomorrow will be at 6:06 a.m. Nice. So same ra ganina. Mo try na miggawas sa seashore. Dito na ko ibota ko time lapse then atang na ko siya sa sunrise. Another portfolio na pod. Practice. Nagko among now. Wala dagan-dagan. Sige lagingon nga. Yam, matatag sayo. Nagan. Todod. Bang. Alarm. Alarm. Sige. Pagpagmon. Pag magpagmon. Tugbalik. Pag magmadilis bintana. Ngit-ngit man. Ngit-ngit man. Sabi bugnaw man. Bye tolog. Kaon sa mip guys. Then lain kami tanawon makaon. Hab-hab kayo. So ako sa ni siya ibutang. Wala may sunset dari. Sunrise ra. See you later if maka-vlog ko. Or see you tomorrow. Check it out. Hey guys, I'm walking towards the sea. Padol ko gamay. So yan ako picture dito sa unahan. Hopefully tayo makuha na ni. Wow, manay ilang giingon nga bat. Mura. It's almost 5:59. Hapit na. Wow, nice dito nga kaan reflection. Mas dako ang sun gahapon kita karon. So guys, muadto ko dito sa laom-laom gamay. Daghan siya starfish. Weird nga starfish. Tanawa. Ang sun hapit na. Actually, tara siya oh. Tara siya oh. It's
Alas 6:05 na. 6:05. And the sun is rising. Look at that. Kita mo siguro? Kana. God, ako sa starfish. Nagkadako sila, nagkalayo. Wow. Hindi makita ninyo ang gamit sa circular polarizer. Kita ka sa starfish, mawala ang iyang reflection, maklaro iyang reflection. Picture ta niya, kay cute man siya. Pagka-cute sa starfish. Ito gahapon kay babae nga is adto jud din sa unahan. Nya mao akong gihimong subject. So mag-pictures ako guys. Ako sa siya ibutang diri, ha? So guys, pictures ako ha. Mo try ko dito adto sa pan. Guys, dito nahan. Diha. Nice i-adto din diha. So, ang hap ko dito. Hopefully wala ito yung starfish, another starfish. Back to main camera na ko. And ang bawd nagkakusog na. Padong na ni saka ang hindi na to siya picturean si ate or si manang. So ayan ako siyang picture. Ako siyang i-approach. Nindot iyang gibuhat. Nong, mang bintag. Bintag. Ano sa'yo yung gibuhat nong? Isdang gagmay? Ah. Unsa nga gagmay? Ang gagmay jud kayo nang sakto lang. Si Manong. Para sa asa sa restaurant. Pwede din ka picture na? Padayon lang trabaho. Silhouette style lang akong pag-picture niya para din na po siya ma-disturbo sa iyang panguhang isda. Kaya musaka na po ang dagat. Huwag niya siya yung makuha. Layo na kasi magpadol kami. Manguha siya isda ng gagmay. Okay, para sa restaurant or na po para customer. Ato po dito na. Makita yung portrait. So i-emboat na lang ako is video na lang ko niya. Na siya dito. Layo na ko siya. May ikog sa kumo disturbo. So hindot dito unta na siya paan. Portrait. So balik na po. And hopefully na-enjoy mo sa akong gibuhat. Pero ako enjoy mo ko. Video diri, picture diri. If naabot mo aning kinalasan sa video karon na nagyaw-yaw ko. Salamat.
And see you sa next video na. Peace! Sorry. I think humana na sad ako ang akong motion time lapse. Pang-ending na lang na. Watch. If you are too demanding or too greedy, your mind is not rich and self-sufficient. When your mind becomes demanding, when you long for something, you will end up violating your own precepts. Not to tell lies, not to steal, not to kill, not to be immoral, and so forth. If you keep your original mind, precepts